sakit. Wala man ako sang ubo. Wa ka man ubo. Wa ka man lagnat. Dodo ka kalahit sa pamatyagan ko. Baby, Basi kinahanglan ko to ang paracetamol. Ampal ko na gini. Baby. Hampulin ng ako nga kuwan dira to. Hampulin ng ako nga manggirahan. Para manog ng manggirahan ko dito mo, tatay mo. Sige, patamal. Abi, ang balang-balaman si tatay mo to. Sige, ang balang na tatay, pero... Tuod nga si tatay mo yung nga nagbalik pagkauli anon, pero si tatay mo daw, hindi doon niya magpahuway. Brigada Drive-Thru Live. Drama. Sa pangalan ni mo to, sa battery, kaya ron may istorya ka. Sabat na to. One step living job sa karon. Agad pandamay. Para pa siyang naklaro ang bulan. Pandamay. Pili ka mo. Bayaran nyo na servisyoan sa akon. Bukod palayason ko ka mo. Brigada Drive-Thru Live. Drama. Ay, salamat. Ka-out na gid ko. Ari na, lapit na ako sa balay kay muli na ako, medyo gutom na ba? Kasi tatay nanay nito. Nay! Tay! Uy! Dong! Sulod dong! Tay! Salamat, tay, tay. Bless ko, nay, tay. Kay tatay mo lang ka-bless. Sa imo, nay. Sa imo. Kamalam ka doon, magsige ka ka-bless sa akon. Basta obra mo to. Okay lang, nay. Medyo nag-kwampa, panilag-nilag pa. Siyempre, bala mo, bago pa lang ta sa ubra ta pa ito. Sunod-sunod ta. Status tatay man. Tatay mo, Ari ko narito, ako'y nanglaban naghugas o plato. Ikaw na hugas yung plato ng laba? Ay, siyempre. Lahat sa nga pamatyagan ko lang Ay, sige na, sorry ka na. Sige. Ano dala mo to? Wala pa na, wala pang mo ko sweldo na eh. Siguro pwede ka man siguro kakasa advance dito. Lain sa pamatyagan ko, kay si tatay mo, hambalan nga, duwa lang imo kayahon. Ni mo yayapit to. Ara naman. Ay, tanawa. Kamu na lang gani, doha dere sa balay. Sige pa mo ganang mga, di naman mo sige away-away. Hindi, kalain sa pamatyagan ko, kay daw pamatyagan ko, mga perpilya ko nagbaliswa. Grabe juga tayo ba? Ay, pasensya doon kay warag medyo hopas kabil ni mong tatay. Sige. Nay, may sudan ta na, nay? Ay, ganis ang sudan. Sudan? Kagina pa kaming nagdildil ni tatay mo ka asin. Nagano? Dildil sang asin. Ay, Ikaw may obra. Huwag kaya sang dala sudan. Sige, nay. Baka na akong sardinas, nay. Ay. Para makakauntan. Excuse. Sige, Stay lang. Damay. Darling, ano ka mahirit ka na naman? Sige, napamay raw ito. Ambot sa imo, basta hambal ko, ginakapoy ako. Kung kapoy ko, iside pocket mo lang. Mo ba, Brad? Imong nanay, luya kayo kung kuli ka nga. Wala kay sudan dala. Ay, sus, Brad. Sigurado na. Basta mga amo ng diskarte nanay mo. Ano na, Brad? Siway kwartas nanay mo. Tama ka, Brad. Bakit nung mapansin ako na, Brad? Tagulin ako sa balay, Brad. Luya kay sa... Abi ko gani ginalagnat siya. Ay, sus, Pero, luya siya, Brad ba? iluyas nanay mo. Oh? Kung pinatamaan mo ni tatay mo yan, Bot na si tatay, doha. Kabalo ka si tatay. Grabe na sa ka-athletic na si tatay. Ito ni tatay nga si Tintay Dos na. Grabe si Tintay daw. Bali-bali. Oh, grabe si tatay mo, Brad. Si Tintay dos na si tatay mo, Brad. Pero mudang yapon pa. Dak na, dribble. Mas Stephen Curry pa na. Ah, grabe no. Grabe na si tatay lagi. Di mo na siguro, Brad. Hindi ka kontas nanay mo. Di gani, pero sa ako ng Brad. Go, sigurado na, Brad. Init ang ulo sang nanay kung ay kwarta mo. Tama, gina, Brad.
Ako ganing asawa gani, Brad, kadili ko magkanalang kwarta ni Puli na ka, Brad, nga init kayong ulo. Nan! Permi ko at sa di Colombo, Brad. Ay, sus! Di ba siya mo na ya? Ako gina siguro, pre, di ba, pre? Amo gina, Brad. Ako makambal sa imo, tinuod gina. Kana sigurado gina, accurate gina nga ko ang tansya, Ay, Brad. sus, laban gina, pare. Laban gina. Akon ganiya asawa, pare. Taga kita sa ako daw, giring ka kwarta mo. Oo. Grabe kining mga asawa, no? Grabe. Grabe kining mga asawa ba? Iyagin, pre. Sige, Pero, sige. May mambal- solusyon na nabi. Mambal ko sa imo, pre. Oh. Di ba si kumayara-ara? Kadul-duli man si nanay mo, ah. Sige, tama-tama kay sweldo na sunod adlaw. Tagaan ako ni atag na ko na yung sweldo. Nan, Sweldo amo gina siya. pinaka-the best mo imo, Ano da, gina pare. mo, Brad? Kita mo, pare, siya ang mga nanay, daan. Tanan yung obligasyon na sa sulod pa ni malay mo. Tama na, Brad. Di mo siguro ba sige libog mo nulo, ya kay tatay mo, ay ubra sa tatay mo, ubra ni tatay mo ya, mo lang na eh. Obra tatay mo, sige lag basketball. Nan, amo lang na. Amo na yung ubra ni tatay mo. Sige lag dunk. Dunk, walay bukog. Nan, Sige, Brad. Oh, amo na yung Sundon ako mo. na yung advice, Oo. Brad, ha? Sundon ako na, ay, Brad. sige. Pahulang mo talang kanay, o are, oh. Wait. O, 20. 20. Oh. Ay, Brad, ambang na ko, Brad, 5. O, nana. Sige, ikuha na lang. Tama. Kaya mo lang nanay. Akabot ka man karoon sa inyo, ah. Nay? Nay? Mas nanay man? Ari ko dito sa dingding. Ano ka na sa dingding, Nay? Ay, ari ko dito sa dingding to. Nagapakuno-kuno ko nga tiki. Linaog eh. Baba na, Nay. Baba. Ay, baba. Kudingding, mabalik ko sa pagkatawo. Ang mahiwagang. Susi. Ay, Nay, kapoy ah. anong gabra mo na yung kapoy ka? Ay, kabalo ko damo ka gyobra. Dali. Basta to, daw kakalain sa pamatyagan ko ya permi. May sakit ka? Wala man ko siyang may sakit. Wala man ako sang ubo. Wala ka man ubo. Wala ka man lagnat. Dodo kakalain sa pamatyagan ko. Baby, Basi kinahanglan ko to ang paracetamol. Ampal ko na gini. Baby. Hampulin ng ako nga kwandira to. Hampulin ng ako nga manggirahan. Para manog ng manggirahan ko dito mo, tatay mo. Ba, Sige, patamalagin. abi ang balang-balaman si tatay mo to. Sige, ang balong ko na sa tatay. Pero, Tuod nga si tatay mo yung nga nagbalik pagkauli anon, pero si tatay mo daw, hindi doon niya magpahuway. grabe gini si tatay ba? Grabe gini si tatay. Baby. Oh, Di man kaya, wala man kay lagnat. wala ko gani lagnat. Oh. Be, imong kumbi. Uy, Okay man imong rayuma. Oh, uy, okay man. puno ng imong nga bulsa to. Luya ka. Luya ko to. Luya ka, Ariel. Para mawala na imong luya, be. Oh. Ba, 2,000 pesos. 2,000. Luya pa. Luya gapon to. Luya. Yeah. 4,000 pesos. Ay! Sa wakas maayo kag salamat gid sa ayong no nagbalik na akong kakusog to. Kalma lang. May libiyo gid kaayo to. Ari Maayo pa gid. nga na para mabuo na 5,000 pesos. Ba 5,000 pesos. Matambling ko. Ay, nagtambling. Panawin. Nay, nagtambling. Pagsig na ko to. Uy, namay Pagsig ka. na ko to. Nay, di ka, Nay. Ah, Oy, sino isang gaway na? Ay, Nay. Oh, Di ka. dire ka ko ah. Ah, oy. Majaging ko mga 5,000. Namay ka. Pagsig magali. 5,000 mo na lang yung katapatan. Yung pangsik man. Namay ka. Buliliason. To! Wow! Kaon na to, may sudan ka na. Gipreparahan ko to. Ginihaw ko ang dirasa ni tatay mo. Bawa. Ikaw, Dirasa. Kanamit-namit ang sabaw. Dahil lang. Nanamnanam gid. Nakulot lagi na yung buhok. Ay, siyempre.
Kinahanglan ko yato magpagwapa. Ang imong kuko. Oh. Bagong color imong kuko. Tanawa. Oh. Wow. Siyempre, may dat si nanay mo. Kinahanglan magbukang fresh si nanay mo. Kahit yung lumpia ko hindi na fresh, pero yung importante yung mga fish lock ko. Fresh na fresh. Dali lang, Nay, dali lang. Pukawin mo na si tatay mo Ah, doon. Sige. Pero, Nay, dali lang. Ah. Bago na imong damit? Siyempre. Wow. Bagwa. Nagpakilay pa. Yes. Grabe, Wow. Nanay, ah. Tanawa to, embroidered ng yung kilay ni nanay mo. Oh. Anong sudanta? Crispy pata. Wow. Managanahan ako sa imo. May lechon. Oo. Sukan pagkagabi ba? Wala kay tulog ba? Pero lagsik akong gaga. Oo, gusto ko lang abi magbawi sa kay tatay mo. Tanawa sa tatay mo to kung gakuan pa, gaginawa kay paghalin ko kagina. Sige ako kakuan, angkat-angkat. Tanawa to, Hallelujah. gadiwal ya dila ni tatay mo to. Pain na sa madamo nga tubig. Sige. Katuan ako sa tatay, ha? Tipod Kauna daan. Sige na, grabe sa tala. Cha. Cha-cha-cha. Hari ko cha-cha-cha. Di ba nagtanaw na siguro ko sa ospital to? Nga man, tay. Grabe, natamaan yun ko. Round 6 ba naman? Berto, kaya mo pa? Darling! Pahuway sa darling! Sabi ko, ikaw gagarit-garit sa akon. Ang damay mo ba? Kaundo ba? Malingaw ko sa inyong da. Pero tay, tuod gid man ang luya ka? Anak, murag, subong na lang yun nga adlaw siguro ning akong kabuhi. Ito, Ay, pag-anak, tay. darling. Hindi ka man pag-abusin? Sige. Ako nang bala sa imo. Baklang takagkuan. Baklang kita drive max copy para Nan, ganado kana. Okay, excuse ha. Sige. Ako na bahala maghilot sa kay tatay mo. Darling, Ay, darling. time first. Wala na time first. Ipagawas ang mayor nga ugat kahiloton. Last na lang yun eh. Nay! Gamayas akong kuha na sweldo pambayad lang ni Scorinte ba? Nay! Ay, Nay! Cha! Ari ko na sa likod nag-wheelbarrow kami ni tatay mo. Naglain na po ni mong mood tayo. Ano ka? May lagnat ka? Basta daw nagulpi lang lain, matyagan ko to. Ano kaya na yung problema man? Pwede mo pa-check up na sa doktor siguro, Nay. Pero to, okay, sa gadula-dula ba nila? Gadula-dula. Oo, wala pa yung pagi kong pizza 14 kag 15, kag pizza 30. Nay. Dili Gadula. na. Piling ko na hindi na maayon, Nay. Kailangan ito magpa-check up ang Ay, doktor, Nay ba? Tod man. Hindi ko yan magpa-doktor, Nga man. Hindi ko kinagalan na doktor. O, tanaw nagpangudog ka, oh. Kailangan ka magpa-check up, Nay. Sa panudog lang ako to, kay... Sige na, Nay. Kailangan ka magpa-check up, ha? Ito, Sige na, Nay. nagakurog ako, ay ako Kung nagagurog ka, oh, kailangan ka magpa-check up. Sige, kayo, dalon ka sa ospital. Dalon mo gig ko? Dalon ka sa ospital, sige na. Dali na. Eh, daya lang to. Dalon ka sa ospital. Nay, naluya na si nanay. Naluya naman si nanay. Papa J. Boy Nonoy, unang pamangkot, may sakit gid bala si nanay? O natabuan lang. Natabuan lang. Ikaduha nga pamangkot, Papa J. Boy Nonoy. May connection ba ang akong sweldo sa pagkaluya ni nanay?